Muna karon mga higala magkuha mi og tukas. Ana ato among payag. Narang tukas diri sa kilid. No? Nindot ni diri among gi. Dool ra kayo. Kampingan kay naay tukas duol now. Ha? Kini nga kuan tukas. Muna among kuhaon kay among isagol sa tubig sa among na magkape ba. Mo ni porma sa iyang dahon. Aw dara. Narang dahon niya. Kini. Ini yang dahon. Oh. Atong bijuhag tarong. Oh. Ano yung dahon manghigalaw? Kini na bagon ra ni siya. Pero kini siya nga bagon, pwede ni siya mainom. Kay mo tubig man eh. Unya ang kini pod iyang bagon pod, pwede po ni siya isagol sa kanang mag-init kag tubig, imong bali lapuaan na siya ba ilunod sa ininit nga tubig. Ang kinaiya ning tukas mga higala, kung imo ning putlon, ang kintahay putlon ho dire. Ang iyang pinutlan mo sa lingsing na pud siya. Mo nang ang tukas mag-ana mo kadaghan yang sanga. Ito ay day duha pa out pa isa oh. Daghan to tapagay gagmay pang uban. Dire siya daghan naman ni. Ana. Na mo agas man na. Pero murag taas kayo. Taas lang kayo. Pwede niya ako ni imnon, tawaw. Oh na to. Agas man gani oh, bisag taas kistanan. Kani pwede mainom tubig ani. Na makasuroy mo sa lasang nya makita niyo ni nga bagon tukas. Nya o kanang way tubig bitaw. Pang emergency. Bugnaw. Pang emergency lang. Pwede na nimo. Kay pagdako man gud ni siya, kusog ang agas sa tubig kini. Kusog to kayong dako pa ni. Kini gamay man mo nang hinay-hinay ra. Lubagi. Lami kayo bugnaw ba? Lubagi. Ha? Nanami kape. Haha, yum. Muna isagol na mo sa tubig nga among ikape. Muna isagol. Ang pagproseso ani mga higala, kagisan sa siya una. Kanang mga namugod sa murag mga ano? Sa yung panit ba? Murag mga himbis. Presko kayo. Putlon dayon. Vamos. Ikaw na bahala kung kuan kanang unsa kad tagas. Kini dili na namo ni buakon kay gamay man. Di butang na ipile. Pero kung dagko tipakon, pwede rin tipakon. Kuha na to gamay, kuwang ko mana. Nindot na kon sagol sa ininit na tubig. Nindot ni siya kay makapabugat po ni siya sa timbang. Oh, dara. Ang tukas. Ayaw lang kay ilunod tanan. Kay daghan ra man kay na. Okay na. Kana ra. Kana tulo ay na apil. Dara na kay pang-ugma na. Okay. Lunod. Tak-ang dayon. Tak-ang dayon. Daog na. Pina. Ato lang po na lantaon niya manghigala pag mubukal na. Pag magkape nami. Ay, klaro niya ako kauban mo pa hinaling di ay. Dere may magkape karon. Mo na mong sistema dere karon oh. Magkape-kape mi dere. Samtang maglantaw sa palibot. Yung tabang ay ato bunga sa palibot oh. Pag kalami kayo. Amo na yung gibutang ag kape. Ang tubig gibutangan og tukas. Wow. Nya pangaday og kape. Tukas-tukas na kan mo bugat ning akong mga kaubahan nga nagniwang na. Bugat na makadaan kay Ayaw ban. Nabali gud ang kuan. Nagniwang na ulo na kayo. Gawin na kayo ulo. Marag 5 kilos na naman lang tingali ni. Mawaon ng 5 kilos dun. Luoy kayo lami tiwasan. Luoy. Tamis na? Tamis? Or ko lang ra. Ha? Kulang naman. Ikaw. Yung sako sakto ra. Be? Sakto ra man. Sakto ra. Yan ada. Sakto ra. Bubo na. Ay okay man. Okay na, sakto na.
Itamis siya tungod sa tukas. Lami ang lasa da. Ano yung palibot diri mga higala o agsam. Kita gyud ang mga bukid, mga lasang ba. Green green ang agi. Oh. Presko gayo ang pamati. Ayan, green green ang agi. Yummy. Dagan kayo ko ano? Tausi na. Kuaning Tayantan. Muna ada Butuan. Butuan City. Tausi. Okay kay mga idol. Ay tuwa man day baliti di ay naniba nagbaliti ba to ha. Ato nga rata na bing. Pultang. Kape nga with tukas. Pultang ang baso mga idol. Kanaway ang tabo nga na saag diri sa agsam. Grabe naman nga. Tasa na. Ipitsin. Wala nadala ang partner ana diri. Grabe naman ang tasa. Lami man day ang kuan. Lami ang tukas ba? Lasa ng bagon. Pagkanindot kayo. Indot kayo ba? Pwede rin sa mga idol sa kuan. Indot gani green kayo. Sa mga bata nga kuan ba? Malnouris. Ang bata nga malnouris. Mo bili sige gipainom ni kuan. Risa. Si Rose ba anak yun ramon ba? Tanawa karon dib. Murag bato.